First Chronicles 15 verse 12. Kung naa na, say amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Salamat sa inyong faithfulness karong gabii. And I hope you're all ready to think. I want to move this a little bit aron makita dere. Okay. English na sa ikaduha. First Chronicles chapter number 15 and verse number 12 and 13. "And said unto them, Ye are the chief of the fathers of the Levites. Sanctify yourselves, both ye and your brethren, that ye may bring up the ark of the Lord God of Israel unto the place that I have prepared for it. For because ye did it not at the first, the Lord our God made a breach upon us, for that we sought him not after the due order." That word "due" means angay or husto, means sakto. Let me read that in Visayan. "Ug miingon ngadto kanila, Kamo ang mga pangulo sa mga amahan sa mga Levihanon, pagbalaan sa inyong mga kaugalingon kamo ug ang inyong kaigsuonan, aron kamo makadala sa arka sa Ginoo nga Dios sa Israel ngadto sa dapit nga akong giandamalang niini. Kay tungod nga kamo wala mihimo niini sa una nga higayon, ang Ginoo nga atong Dios mihimo og usa ka kasungian." What is kasungian? Kasungian. Does anybody know that word? The English word is "breach." It means break. Like nabungkag, na break na, kasungian. I don't know that word at all. "Nganhi kanato, tungod nga kita wala nangita kaniya subay sa husto nga hanay." I don't really have a good title. For now, I'm going to use "Not After the Due Order." Dili subay sa angay or husto nga hanay. Kinsa nakasabot sa pulong hanay? Meaning ang organized, one, two, three, in the correct order, di ba? Organized na. David said to the priests and the Levites, "We sought God in the wrong way." Ang among paagi sa pagpangita sa Ginoo sa first time, sayop. We sought him not after the due order. So that's what's called the message for now, and maybe later I'll think of a better title. But for now, "Not After the Due Order." Dili subay sa husto nga hanay. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, would you work in hearts right now? Father, would you fill me with your Spirit as I teach and preach? Would you help me to speak clearly? Would you help me, Father, to make the truth very clear? And Lord, would you help us to continue to grow in our discernment regarding the sneaky attacks of Satan on Christians and on Christianity as a whole? Holy Spirit of God, fill me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. I've learned how to wake up the church on Wednesday night. We're going to talk about the Bible. Who wants candy? Ah! It's amazing. Aron makasabot gyud ta sa kamatuoran sa mensahe karong gabii, kinahanglan ta mag Bible study kabahin sa Ark of the Covenant nga si Moses nagpahimo diha sa panahon sa Exodus. Sa diha ang Diyos nagsugot ni Moses kabahin sa pagpatukod sa tabernakulo didto sa kamingawan. Nagpapil siya sa mga sugo kabahin sa pagpatukod sa furniture nga maanaa diha sa tabernacle. God told Moses what kind of furniture to make and exactly how to make it. This included the brazen altar, the altar of incense, the table of showbread, the candlestick, and lain-lain furniture nga nasulod sa tabernacle diha sa wilderness and then in the land of Israel after they moved into the promised land. Pero sa tanan mga furniture sulod sa tabernacle, ang pinaka-importante mao ang Ark of the Covenant. Na syempre, wala tay picture, pero kini ang idea sa picture. Ang tao naghimo-himo ni ini gikan sa description sa. Sa Old Testament. On the top, these are what you call cherubims. And the Bible does describe that they're facing each other, leaning across, where their wings almost touch in the middle. So this is the Ark of the Covenant. Inside the Ark of the Covenant was the Ten Commandments on the tables of stone and Aaron's rod that budded, and there used to be a pot of manna. And then on the top, mas importante pa, here on the lid, diri sa taklob sa Ark of the Covenant, this area here is called the mercy seat. And matag tuig sa Day of Atonement, on the seventh month, I think the 10th day was the Day of Atonement, the high priest, makasulod or mosulod siya ngadto sa tabernacle ug nagbutang siya sa dugo, nagsprinkle siya, what's the word, taliksik, nagtaliksik siya sa dugo diha sa mercy seat. Now, let me show you very quickly how this worked, if I can try. Now, I did not practice this in advance, pero I'm going to show you, kung maglantaw ka sa floor plan sa tabernacle, it would look something like this. It wasn't very big. It had two rooms. The front room was twice as big as the back room. And murag akong design dili sakto good, but close. Yeah, this should be a little bit further down, but you get the idea. The tabernacle was a tent. It was called gihimo sa panapton, balay gihimo sa panapton. And around the tabernacle was the courtyard. There's the fencing. And naay corral nagpalibot sa tabernaculo. Let me slide this over a little bit. Ang tao magsulod diri, and there's the brazen altar, sila nag-offer sa mga sakripisyo. Dayon magsulod ka og naay candlestick og naay table of showbread. Nalimot ko sa dapat ang mga gamit. But this area of the tabernacle was called the holy place, ang balaang nga dapit. In the back was where the Ark of the Covenant was kept. That picture I just showed you, it was in the back here. It was not crooked like that is there. But dividing this area in the back is called the Holy of Holies, or ang pinaka-balaang dapit, ang holy lugar sa tanan, balaang lugar. And dividing the two was a curtain, a very, very thick curtain. It's called a veil. It was very, very thick. And once per year, only once per year, and only the high priest, ang labaw nga pari ra, makasulod ngadto didto, dalon niya ang dugo, pisik-pisik siya sa dugo, diha sa mercy seat, dayon migawas na siya, wala siya nadugay. It was a very sacred, balaang kaayo, stricto gayud ang mga rules kabahin sa tabernakulo. Ang mga pari makasulod diri, pero dili sila makasulod diri. O ang labaw nga pari ra, the high priest lang makasulod, and only once per year. So syempre, kini nga box. It's a box, that's what it is. It's made out of wood, covered with gold. Pero kini nga box, the Ark of the Covenant, is a very special, ang pinaka-special nga furniture sulod sa tabernacle. So natural kayo, ang Diyos na daghang stricto nga rules kabahin sa Ark of the Covenant. Dili, ang mga tao dili makakita, bawal nga sila mokita. Siyempre dili makahikap. Pero karon, ganahan ko mo storya, mag-focus ko sa saktong paagi nga sila nag-transfer, nagpabalhin or nagbalhin. Nagpabalhin ang saktong paagi nga sa pagpabalhin sa Ark of the Covenant. Kay na sila didto sa kamingawan, naglibot-libot sila 40 years man good. So, kanunay nagpacking na, naghipos na sa tabernacle, nagtangtang sa tanan, naghipos na, nagbutang sa mga carts, mga wagons, ug ato sa sunod dapit. Ayon, magtaod, magtukod pag-usab. So, syempre, ang Diyos na stricto nga rules kabahin sa saktong paagi nga mopabalhin sa Ark of the Covenant. Now, makikita mo na yung mga, wa ko kabalo sa Visayan pulong ni ini, pero kita dire ang mga sticks, ang kahoy, ang mga hawiranan, kana, it was designed to be carried by the priests or the Levites actually. Wala sila naghikap gayud sa ark, sila naghikap ra sa hawiranan diri. Sa English gitawag stave, meaning a straight piece of wood. That's all that is. Now, in Numbers chapter 4, ang Diyos mohatag sa klarong sugo kabahin sa saktong paagi nga ang mga Levites, ang tawag gikan sa tribo gitawag Levi, ang saktong paagi sila magpabalhin sa Ark of the Covenant. Go with me to Numbers chapter 4 and verse number 4. Sorry kung hinay akong utok. Kapoy ko karon. Si Joseph William is a bad person who doesn't let his parents sleep at night. No, Numbers chapter 4 and verse number 4. Numbers chapter 4 and verse number 4. Kung naa na, say amen. This shall be the service of the sons of Kohath in the tabernacle of the congregation about the most holy things. Kini maong pagalagad sa lalaking mga anak ni Kohat diha sa tabernakulo sa katiguman labot sa pinakabalaang nga mga butang. Pangutana, I asked my kids earlier, kinsa man si Kohath? It says here, the sons of Kohath. Who is Kohath? Allow me to explain. Si Moses ug si Aaron, nagikan sila, pila ka tribes naa sa nasod sa Israel? Pila ka buok? Pila ka? 12 ka buok. The third, I believe the third child, maybe the second child of, I lost her name, Ruth. Is it the third? Simeon was the second. So Levi was the third. I can't think of her name right now. What's her name? Leah. The third son of Leah, I believe that's correct. His name was Levi, or as you say in the Philippines, or in Levi. Now, remember, didto sa among church, didto sa Dumaguete, kaming tanan, Amerikano ang tawag niya, Brother Levi. Iyang asawa nagtawag niya, Levi. And so, silang duha, si Moses ug si Aaron, nagikan sila sa tribo gitawag Levi. So they were Levites. So, all the priests came from the tribe of Levi. In fact, all the priests came from Aaron. Si Aaron, siya ang igsoon ni Moses, and he made some serious mistakes in his life, pero siya ang gipili sa Diyos. Og there is only one way to become a priest. Kinahanglan ka mahimong kaliwat ni Aaron. There is no other way to be a priest. You had to come from Aaron. They were the priests, ang kaliwat ni Aaron. But naay daghang lain buluhaton diha sa tabernakulo. Ang mga anak ni Aaron, di kaya nila ang tanan buluhaton. So God decided to give all the Levites to the priests aron motabang sa priest sa ilang buluhaton. Okay? So the Levites, sila ang nagtabang sa mga priests sa tanan area sa tabernakulo. Wala sila naghalad sa sakripisyo, pero sila nagtabang-tabang sa bisan unsa. Sila ang naghipo sa tabernacle, nagpacking na, nagadto na. That was the Levites' job. Now, Levi had three sons. Let's take a look back up to Numbers. Where are we here? Back up one chapter, Numbers chapter 3 and verse 17. Si Levi naay tulo ka anak nga lalaki. And let's see if we can get their names right here. Numbers chapter 3 and verse 17. Kung naa na, say amen? And these were the sons of Levi by their names: Gershon, Kohath, and Merari. Okay, so we have tulo ka anak ni Levi: Gershon, Kohath, and what's the next one? Merari. Okay, so ang tanan, as it says in the Bible, Levihanon, all the Levites, silang tanan, nagikan one of these three families. So you have the tribe of Levi, but in the tribe, naay tulo ka pamilya nga naay mga kaliwa sa umaabot. So, we have three families that came from Levi. So who are the sons of Kohath? They're right here, ang mga kaliwa dere. So Levites gihapon, but specifically, nagikan sila sa iyang anak gitawag Kohath. Does that make sense? Okay. Now let's go back again to Numbers chapter 4 and verse 4. So naay tulo ka families, tulo ka panimalay or sulod sa tribo, there are three different families, Gershon, Kohath, Merari. And each of these groups was given a different responsibility for helping to move the tabernacle. Kay ang tabernacle, tent na lang, tolda man, panapton ra, aron makabalhin-balhin kanunay. So matag family, gihatag sa lain responsibilidad sa pagpabalhin. Look at verse 4 again, Numbers chapter 4. I promise you, you will learn something tonight. Numbers 4:4, kung naa na, say amen. This shall be the service of the sons of Kohath in the tabernacle of the congregation about the most holy things. Kini maong pag-alagad sa lalaking mga anak ni Kohath diha sa tabernakulo sa kadiguman labot sa pinakabalaan nga mga butang. So we see here nga gi-assign ang kaliwat ni Kohath ngadto sa pagpabalhin sa pinakabalaan mga butang. What would that include? All the furniture inside the tabernacle, including the Ark of the Covenant. That was their job. Look at verse 5. Look at verse 5. Numbers chapter 4 and verse 5. Kung naa na, say amen. And when the camp set forward, Aaron shall come, I'm sorry, setteth forward, Aaron shall come and his sons, and they shall take down the covering veil and cover the ark of testimony with it. Ark of testimony, that's the Ark of the Covenant, pareho man gud. Ug sa diha nga ang kampo nagapadulong sa unahan, si Aaron mo duol ug ang iyang lalaki mga anak ug sila mo hipos sa pagtabon nga tabil ug motabon sa arka sa pagpamatuod pinaagi niini. Now notice, bisan Levite sila, dili sila makasulod diretso aron magpacking sa gamit. Una, ang mga si Aaron ug iyang mga anak, sila nagsulod aron magtabon sa Ark of the Covenant. Aron kung ang Kohathites moabot, dili sila mo kita sa Ark. Maka-imagine ka niya na, ikaw ang magpasan pero dili makakita. Stricto kaayo. Stricto gyud. So Aaron and his sons would pack it up. Sila nagtabong sa tanan. Dayon, verse 6 through 14, ang Diyos magpadayon magpasabot sa stricto kayo mga rules kabahin sa packing. Dayon tanawang verse 15. Tanawang verse 15. And when Aaron and his sons have made an end of covering the sanctuary, nagatabon sa tanan, and all the vessels of the sanctuary as the camp is to set forward, after that, the sons of Kohath shall come to bear it, but they shall not touch any holy thing, lest they die. Sila ang magpasan, pero kung sila nagtabon, nagpasan nini, dayon magbutang sa ilang gamot sa sulod ug naghikap, patay. Stricto kayo. Where are we here? Lest they die. These things are the burden of the sons of Kohath in the tabernacle of the congregation. So what do we see here? Si Aaron ug iyang anak nagsulod, Hi, Dr. Romel and Miss Claire. Maayong gabii. Welcome kayo. So, kung andam na ang kampo, mag-adto na sa sunod lugar. Aaron ug iyang mga anak nagsulod, nagtabon sila sa tanan, nag-atiman na rules kabahin sa mga, what's the word, abo, ashes, mga abo tanan, stricto tanan. Sila naghimo sa tanan requirements. Dayon, kung humana na sila tanan niana, sunod ang mga anak ni Kohath nagsulod og nagkuha sa mga gamit og sila ang nag-carry ngadto sa sunod lugar. So stay with me. Where are we now? I want you to notice right here. Human niana, human sa pagtabon sila sa tanan, ang lalaking mga anak ni Kohath moanha aron sa pagpasan niini. That word "pasan" is very important. Importante kayong pulong "pasan." Why is that important? Go over to Numbers chapter 7. I told you, Bible study ta karon. Numbers 7, verse 6. Allow me to explain what's happening here in Numbers chapter 7. Sa sinugdanan sa chapter, ang mga prinsipe sa Israel, ang mga dato nga tao, mga gamhanan nga tao, nag-donate sila six wagons o 12 oxen. Pila ka wagons? Six wagons. And how many oxen? 12 oxen. So, One, two per wagon. Kabalo mo oxen, mga baka. Okay. That does not look like an X, but it is an X, all right? Just have faith in Pastor Mike's right handwriting. That's an X, all right. So at the beginning of the chapter, ang mga prinsipe, I guess sila nag-amot-amot because it just says the princes, og daghang gayud sila, so basing nag-amot-amot sila, og sila nag-donate six wagons og 12 oxen ngadto sa mga Levites aron mogamit sa wagons sa pag-transfer, pagpabalhin sa mga gamit sa tabernakulo. So kana ang beginning sa chapter 7. Now let's read it and see what happens. And Moses, verse 6, I'm sorry, Numbers chapter 7, verse 6. Kung naa na, say amen? And Moses took the wagons and the oxen and gave them unto the Levites. Two wagons and four oxen he gave unto the sons of Gershon according to their service. Pila ka wagons iyang gihatag sa kaliwat ni Gershon? And pila ka oxen? Four. So we have two and four. Kay two each magbira sa mga wagons or sa Bisaya, karwahe. Di ba? Karwahe? No, it's not karwahe. What is it? Karumata ang gigamit. I didn't transfer that. I didn't copy and paste the Visayan here. So, dayon. Sunod verse. Verse 8. Verse 8. And four wagons and eight oxen he gave unto the sons of Merari, according unto their service, under the hand of Ithamar, the son of Aaron the priest. So how many wagons are there total? Pila ka wagons tanan? Pila, six tanan? Pila ka oxen? O iyang gihatag, pila ka wagons ngadto sa Gershon? Two. So naa pay four. So kung ikaw ang kaliwat ni Kohath, nag-expect ka? Two, two, two. Pero kana wala nahitabo. Pila ka buok ilang gihatag ni Merari? Four. And how many oxen? Eight. Pila ka buok nahibilin para sa Kohath? Wala! Wala! What about us? Di ba? Magmasinahon ba ka kung kana mahitabo kanimo? Nga naman, two, four, wala. Tanawang sunod verse. Naay answer. Tanawang sunod verse. Verse 9. Verse 9. But unto the sons of Kohath he gave none. Huh. Unsa man na? Because, why? Tanawa. Because the service of the sanctuary belonging unto them was that they should bear upon their what? Shoulders. Apan ngadto sa lalaki mga anak ni Kohath siya walay gihatag. Tungod kay ang pagpangalagad sa balaang dapit nga nahisakop ngadto kanila, mao nga sila gayud mopas-an nganha sa ilang mga abaga. Now, God said to Kohath, ang mga gamit nga kamo modala, balaang kaayo. Dili magbutang ka sa, what's the word, karumata. These ones are so special, you carry them on the shoulder. They're different. Si Merari o Gershon, sila nagatiman sa mga dako nga panapton sa tent, sa mga poste, mga kahoy. He said, mas importante inyoha. Inyoha ang furniture. O ang furniture, you must carry it on your shoulder. Magpasan ka diha sa imong abaga. Now, that's very, very important for the story today where we're going in a little while. The Ark of the Covenant was always supposed to be carried on the what? Okay. Let's fast forward. Magpadayon ta ngadto sa panahon ni Eli. Nahinumdum ba kamo ni Eli? Ang pari sa diya si Samuel niadto didto sa templo. You remember that? Si Eli, siya ang high priest diya sa panahon ni Samuel. And Eli had two sons, Hophni and Phineas. Now you tell me, buutan ba sila or dautan? Dautang gayud ang mga anak ni Eli. Kind of like ang mga anak ni Pastor Mike. Dautang gayud. And where's Michael? Y'all are tired tonight. Yeah, they are. Usahay dautan sila. Tinuod. And dautang gayud. And if you know the story, ang Diyos naghatag og mensahe ngadto ni Samuel. Remember, he said, "Samuel," and Samuel nagdagan ngadto ni Eli. Tanan, kabalo mo sa story. Sa third times, ang Diyos miduol ni Samuel, bata pa siya. "Samuel," Samuel nagtubag, "Speak, Lord, thy servant heareth." Dayon ang Diyos nagpahayag sa paghukam sa balay ni Eli ug iyang mga anak. Tungod daw ang iyang anak og tungod si Eli wala nagpugong nila. Remember this story? So God said, "I'm going to judge your family." Eli never stopped them. Diha sa katapusan sa kinabuhi ni Eli, tigulang na gayud siya. And naay guba ang nasod sa Israel, backslid na nasod sa Israel, layo gayud sila gikan sa Ginoo niya ng panahon na. This is at the end of the Judges, daghang kadautan diha sa panahon sa Judges. So, sila ni atong ato sa gubat batok sa Philistines and they lost. So, they decided, ang mga tao sa Israel naghuna-huna, napildi ta sa guba kay wala ta nagdala sa Ark of the Covenant. So they sent the priests, Hophni and Phinehas. Ang mga tigpakaron ingnon, ang mga dautang nga tao, nag-work diha sa church pero dautang gayud. O templo lang or tabernakulo. So they said, "Go get the Ark of the Covenant." Now wait a minute. Here was their problem. Ang ilang pagsalig diha sa Diyos, gipulihan na sa pagsalig diha sa timaan sa iyang presensya. Did I say that correctly? Is that understandable? They were no longer trusting in God, they were trusting in the box that symbolized God's presence. They said, "Napildi ta, kuhaa ang box." It's kind of like people who think they're going to be lucky because there's naay larawan sulod sa ilang balay. "Oh, ang Diyos mo bless nako tungod nako'y image." Actually, the Bible says it's a curse. Tinunglo ang mga larawan atubangan sa Ginoo. But they were trusting in the symbol instead of in God. Now, let's go to 1 Samuel chapter 4 and verse 10. Let's read the story. So, ilang gikuha na ang Ark of the Covenant. Si Hophni ug si Phineas niabot, nagpasan sa Ark. Diya sa ilang abaga sa saktong paagi. And unsa na itabo? 1 Samuel chapter 4 verse 10. Gillette, can you go ahead and erase that? I'm done with that, I think. Go ahead and erase all of it. 1 Samuel chapter 4 verse 10. Kung naa na, say amen. And the Philistines fought, and Israel was smitten. So this is after they got the ark. Sila nagkuha na sa ark, and the Philistines fought, and Israel was smitten. They lost again. Napildi gyapon. And they fled every man into his tent. And there was a very great slaughter, for there fell of Israel 30,000 footmen. And the ark of God was taken. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were slain. Bisaya. O ang mga Filistihano nakigaway ug ang Israel naparot. What's naparot? Was smitten. Parot? What is parot? Gipatay? Napildi? Alright. Naparo. Og sila mikagyu ang matag tao ngadto sa iyang tolda. Og dihay dako kaayo nga pagpamatay kay dihay nangapukan sa Israel nga 30,000 ka sundalo nga naglakaw. Ug ang arka sa Dios nailog, nakuha na. Og ang duha ka lalaking mga anak ni Eli, si Hophni ug Phineas, gipatay. So there is a story, ang Ark of the Covenant, ang pinaka-importanteng furniture sa tabernakulo, gikawa sa mga Filistihanon. Og ang mga anak ni Eli gipatay, and then the Bible tells us si Eli pod namatay, sa so ang messenger niabot dito sa syudad, nagingong gikawa ang Ark of the Covenant, naglingkod siya sa chair, ang Biblia nagingong tambok siya, bugat na gyud. Og sa diya nakadungog siya, siya nagsulti, "No!" Og nagpukan siya pa atras, kana ba? And the Bible says he broke his neck. Gipatay na siya. So kanang katapusan sa tibok pamilya ni Eli, siya namatay, ang duha ka anak, o gikuha, gikawa na ang Ark of the Covenant. Sa sunod chapter, human ni ini, sa 1 Samuel chapter 5, ang Diyos naghampak gayod sa Philistines. Bisan asa sila nagbutang sa Ark of the Covenant, ang Diyos nagsilok gayod, daghang sila namatay, na sila daghang kasakit, ug daghang problema. So after a few months, I think 7 months, the Bible says, ang Philistines nag-realize, kinahanglan mi mo pauli sa ark ngadto sa Israel, kay lisod kaayo. So they decided to send the ark back to Israel. Now look with me at 1 Samuel chapter 6 and verse 7. Stay with me, Bible study gyud ni, pero dakong makatunan kung maminaw gayud. 1 Samuel chapter 6 verse 7. 1 Samuel chapter 6 verse 7. So this is the Philistines, kining mga Filistihanon nga nagplano aron magpauli sa ark ngadto sa Israel. Unsa ilang plano? Verse 7. Kung naa na, say amen. Now therefore, make a new cart. That's important. And take two milk kine, ni mga baka nga napay mga baka nga naay unsay pulong, mga nati, nay mga nati, so naghatag pa og gatas. And take two milk kine on which there hath come no yoke, and tie the kine to the cart, and bring their calves home from them. And take the ark of the Lord and lay it upon the cart. Now, is it God's plan for the Ark of the Covenant to ride a cart? Dili. Let's read it in Visayan. Busa karon paghimo og usa ka bag-o nga karumata. Now I'm going to skip down to verse 8. Ug kuha ang arka sa Ginoo ug isakay kini sa karumata. Now, siyempre, ang Filistihanon wala kabalo sa balaod ni Moses. Wala sila kabalo sa Diyos, wala sila kabalo sa iyang balaod. So they decided sila magbutang sa Ark of the Covenant diha sa bag-ong cart. Why bag-o? Aron magpakita sa Diyos nga nagsilo kanila. Kami magrespeto nimo. We're making a brand new cart. It's never been used for anything else. This is only for you. We're gonna put this on the new cart and send the ark back home. Okay, so it's a respect thing. And then nagpadala sila sa mga lain halad pod, bulawan o laing-laing butang. In their ignorance, diya sa ilang pagka-ignorante, sila naghunuhuna nga ang pinakamaayong paagi nga mo pauli sa ark mao ang pagbutang diha sa karumata, ang bagong karumata. So, whose idea was it to put the Ark of the Covenant on a new cart? Kang kinsang idea? The Philistines. Ang mga tao nga wala nagkaila sa Diyos o wala nahibalo sa iyang pulong. Tinuod ba? In English, the heathen. In Visayan, ang mga pagano, ang tao wa kabalo sa tinuod Diyos. Now that's also very important. Padayon ta. So, ang Ark of the Covenant nibalik sa Israel, pero wala niabot dito sa tabernakulo. Niabot sa usa ka lugar ug sila nag-abri sa ark ug ang Diyos nagpatay sa daghang tao tungod sila kabalo. Nag-abri sila, I think God killed 27,000 people or something crazy. I forget now, nalimot ko. I should have checked, I didn't. So, the people of the city called another city. They said, "You come get the ark, we don't want it." Now we're going to look at 1 Samuel chapter 7 verse 1. Kini mo pakita nato asa ang ark nagtumong, where it ended up, nagtumong. 1 Samuel chapter 7 verse 1. Kung naa na, say amen. And the men of Kirjath Jearim came and fetched up the ark of the Lord and brought it into the house of Abinadab in the hill and sanctified Eleazar his son to keep the ark of the Lord. O ang mga tao sa Kirjath Jearim nangabot og gialsa ang arka sa Ginoo, midala niini ngadto sa balay ni Abinadab diha sa bungtod ug mibalaan ni Eleazar nga iyang lalaki na anak aron mobantay sa arka sa Ginoo. So where is the ark now? Balik na sa Israel, pero dili ibutang nila dito sa tabernakulo. Nasa balay sa tawag gitawag Abinadab. Kinsa siya? Wa ta kabalo. As far as I can tell, dili siya Levite, mahimo man, naay laing tao, daghang tao sa Biblia gitawag Abinadab. So wala ta kabalo. There are people who are Levites who are called Abinadab, there are people who are priests called Abinadab, pero laing tao gitawag, like igsoon ni David, na siya igsoon, gitawag Abinadab. Common kayo nga ngalan. We don't know who he is, but I don't think he was a Levite, and I'm sure he wasn't a priest. So, that ark, I'm sorry, the Ark of the Covenant, nagstay diha sa iyang balay, dugay man. Now wait, wait, wait. Namatay na si Eli. Samuel became the judge. Many years later, si Samuel nagpili ni Saul. Ang Diyos naglead ni Samuel nga magpili ni Saul mahimong unang hari. Then Saul was the king according to Acts. Saul was the king for 40 years. And then Saul died in battle. Og kinsang ikaduha nga hari? Si David. The Ark of the Covenant stayed in Abinadab's house in Kirjath Jearim until David was king. And probably he'd been king several years. Maybe, probably, well, they brought it to Jerusalem, so at least 7. A minimum of 7 years. Kay wala siya nagbalhin ngadto sa Jerusalem hangtod iyang eighth year nga hari. Several years after David became king, we're finally back to our story tonight. Nagdesisyon siya, "Ganahan ko mo pauli sa tabernakulo nganhi sa akong, I'm sorry, sa Ark of the Covenant, nganhi sa akong dapit sa Jerusalem." They didn't move the tabernacle. Personally, I think the tabernacle had been destroyed during the time of the judges. Kay panapton lang, so madaot. Because the tabernacle was, he made a new tent, ang iyang kaugalingong tent, but the Bible doesn't call it the tabernacle. So si David naghimo sa tent para sa Ark of the Covenant, and he said, "Let's bring the Ark to Jerusalem." This story is recorded in two places, 2 Samuel and 1 Chronicles. Pero kita maglantaw sa 1 Chronicles kay mas daghan ang details para nato. Go with me to 1 Chronicles chapter 13 and verse 3. Okay ba ta karon? Buhi pa? Okay na ba? Naa bay nakat-onan? Here we go. 1 Chronicles 13 and verse 3. 1 Chronicles 13 and verse 3. Kung naa na, say amen. "And let us bring again the ark of our God to us, for we inquired not at it in the days of Saul." So in verse 1 and 2, si David nagtigom sa mga pangulo sa nasod, and he said, "Dugay na ang ark na didto sa balay ni Abinadab, pero ganahan ko modala ngadto sa Jerusalem, or nganhi diri sa Jerusalem, so that we can inquire of God." So we want to be closer to God. So let's bring the ark and let's get back to serving God the way we're supposed to. That's what he's saying. Let me read it in Visayan. "Ug dad-on nato pag-usab ang arka sa atong Dios nganhi kanato kay kita wala nagpakisayod nganha niini sa mga adlaw ni Saulo." So the entire time that Saul was king, he never even thought about the ark. He didn't care about it, but Saul was not a good man. He wasn't close to God. So, now we've come to the message. All that background is so you can understand the message tonight. There are three things I want you to notice in the story. So the ark is at the house of Abinadab, and David wants to move it from Abinadab's house to a tent in Jerusalem. Okay? There are three truths I want you to see in this. This is what we're going to be putting on the board. Number one, their desire was right. That's all you need to write. The other part is from me. Their desire, ang ilang tinguha, sakto gayud. They had, we say in English, good intentions. Nasabtan yung intention? Mga tuyo. Mayo ang ilang tuyo, mayo ang ilang batasan diha sa ilang decision. They wanted to seek God. They wanted to bring the ark to Jerusalem so they could seek God better. So ang ilang katuyuan, mayo kayo, sakto ilang tinguha. They were doing it for the right reason. Now that's important. Now look at verse 4. 1 Chronicles 13 verse 4. So first we see they had a good desire. 1 Chronicles 13, 4. "And all the congregation," how much of the congregation? "Said that they would do so, for the thing was right in the eyes of" how many of the people? "Ug ang tibuok nga katiguman miingon nga sila mobuhat sa ingon kay ang maong butang matarong sa mga mata sa tibuok katawhan." So we saw number one, their desire was right. Number two, there was great unity among the people. Did I put that word "great" in there? Yes, I did, Let. There was great unity among the people. What is that? Paghiusa? Paghiusa. Everyone was in agreement. Silang tanan nag-uyon. "Yes, let's do it. Tala na." Silang tanan nag-uyon. They had unity. Look at verse 6. We see the unity again. 1 Chronicles 13:6. "And David went up and all Israel to Baalah, that is, to Kirjath Jearim, which belonged to Judah, to bring up thence the ark of God, the Lord, that dwelleth between the cherubims, whose name is called on it." Og si David mitungas ug ang tibuok Israel. Silang tanan nag-uyon, "Kini ang saktong buhaton na lang kanato nining panahona." But there was a problem. Look at verse 7. The desire was right. The unity was right. But look at their method. Unsa ilang plano para sa pagpabalhin sa ark? "And they carried the ark of God in a" what? "New cart. Out, I lost my place. Out of the house of Abinadab, and Uzzah and Ahio." Drave the cart. Ug sila midala sa arka sa Dios diha sa usa ka bag-o nga karumata pag-awas sa balay ni I'm sorry, pagawas sa balay ni Abinadab, ug si Uza ug si Ahayo migiya sa karumata. Silang tanan nag-uyon. This is the right thing to do. But there's one problem. They forgot to check the Bible. Nalimot sila. They were, watch now, they were trying to do a good thing. Their desire was right. They had unity. That's good. Pero nalimot sila maglantaw sa sugo sa Ginoo kabahin sa pagpabalhin sa ark. They forgot. Nobody checked the Bible. By the way, Uzzah and Ahio, the two men driving the cart, sila ang mga anak ni Abinadab. So nagstayed ang ark didto sa balay niya. So they kind of helped watch. Sila nagtabang sa pagbantay. And sila ang nagdrive sa cart. That's why I say I don't believe they were Levites. I don't believe they were priests, because later in the story, David says to the priest, "I should have had you do it." So I don't think they're Levites. Everybody agreed. But they didn't check the Bible. Walay tao nag-abri sa balaod ni Moses aron mulantaw sa saktong paagi sa pagpabalhin sa ark. Silang tanan nag-assume lang nga ang ilang plano madawa sa Ginoo. So often, human beings, that's the way we are. We just assume, of course, I love God, so God will love my plan. But notice the method they chose. Nagbutang sila sa ark diha sa bag-ong karumata. Now, that sounds familiar, doesn't it? Who was the first one to put the ark on a new cart? Kinsa una naghimo niana? The Philistines. The wicked Philistines, sila nga wala kabalos, wala kaila sa Diyos o wala kabalos sa iyang pulong. Whether David and his people knew it or not, they were imitating the methods of the wicked world. Kung sila nahibalo or wala, I don't know for sure. Maybe they knew, maybe they didn't. Pero sila nag-awat sa paagi nga gigamit sa mga daotang tao nga wala kaila sa Ginoo. They were not following God's clear instructions. They were doing what the Philistines did. Am I making sense to you tonight? They were trying to do a good thing. Naghiusa sila, or gihiusa sila diha sa ilang paningkamot, but they were doing it in the wrong way. Sakto ang tinguha, sakto ang unity, sayop ang paagi. Let's keep reading. Look at verse 8. That's not all. And David and all Israel played before God with all their might, and with singing, and with harps, and with psalteries, and with timbrels, and with cymbals, and with trumpets. Ug si David ug ang tibok nga Israel nanaghudyaka atubangan sa Dios pinaagi sa tibok nilang kusog, ug uban sa pag-awit, ug uban sa mga alpa, ug uban sa mga salteryo, ug uban sa mga tambol, ug uban sa mga simbal, ug uban sa mga trompeta. I said their desire was right. They had good intentions. They had great unity among themselves. And number three, they were very sincere in their praise. Sa niyo sincere? Sa matinud-anon? Means walay peke, walay pagpakarong ingnon. Sincere gayud. Notice the words, "all their might." Sila nagkanta, nagplay, nagdayeg sa Ginoo nga walay pugong. Sincere kaayo sila. Watch me now. They were sincere, but they were wrong. Ug ang Diyos wala nalipay sa ilang gibuhat. Sakto ang grammar, wala nalipay. He was not pleased with what they were doing. And the dogs don't like my sermon tonight. I just told them to be quiet. Nagsugo ko nila hilombra. So I'm a linguist. I speak English, Visayan, a little bit of Hindi, and fluent dog. All right. I mentioned earlier, naay duha ka tawo nag-drive sa cart. Uzzah and Ahio. That's close to where I grew up. I was born in Ohio. I think duol man. Just kidding. AJ pud na tao sa Ohio. Where's AJ? And Now these are the sons of Abinadab, ang tag-iya sa balay nga diin ang ark nabilin. As far as I can tell, dili sila pari, dili sila mga Levites, just ordinary Jewish citizens. So I want you to imagine the story with me. Stay with me here. So here's all the people. Nag-uban, I mean, ang tibok nasod, bisan kinsa nga makapil, sila nagapil. Thousands of people nagkanta, nagdayeg sa Ginoo, excited gayud silang tanan. And in the front is Uzzah and Ahio driving the cart. Now watch. They were trying to do a good thing. They were unified in their efforts. They were very sincere in every way, but look at what happens in verse 9 and 10. 1 Chronicles 13, verse 9 and 10. Kung naa na, say amen. And when they came unto the threshing floor of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. So, sila naglakaw. What is stumble? Huh? Oh, pandol. I know the word pandol. Ang mga baka na pandol ug ang cart na kurog gayud. So si Uzzah, can I use the word nagtuyhod? Nagtuyhod? You know the word tuyhod? Nagtuyhod sa iyang kamot aron muhawid sa ark. Ug unsa gihimo? Remember, is anybody allowed to touch the ark? Look at verse 10. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hand to the ark, and there he died before God. Ug didto siya namatay atubangan sa Diyos. And we could add, ug atubangan sa tanan tao. Can you imagine? You're saying, "Himayas Ginoo, da, da, da." I'm talking about? Hilom na gayud. Everybody stops. And the music going down the parade and then stop, stop, stop. And the word starts to pass. Uzzah's dead. Gipatay si Uzzah. Gipatay si Uzzah. No more singing. No more praise. Patay na si Uzzah. So David got an idea. The Bible says in another place, he feared the Lord that day. Sa kalit lang nag-realize siya, basin na ko'y sayop. He said, "How can I bring the ark to my house or to Jerusalem?" And then he got an idea. Maybe I should check the Bible. Say, how do you know that? Because in the next chapter, a few verses later, he's talking about, it's actually chapter 15. He had learned the proper way. How did he do that? He went and read the law. When he started reading the Bible, nakakaton siya sa kalit, nasayop sila sa paagi. Saktong tinguha, giusa gayud, sincere kayo ang kasing-kasing, pero sayop ang paagi. So nagtawag siya sa mga pari, mga Levites. Nagtawag nila nga ato sa meeting. Flip over to 1 Chronicles 15 verse 13. We can't read the whole thing. It's a long story. Pwede ka mobasa sa balay. We're going to start with verse 13. Nagistorya siya diri sa mga pari o mga Levites. And this is our text verse we read at the very beginning. For because ye, the priests and Levites, did it not at the first. Kamo ang wala nagpasan sa ark sa sinugdanan. That's why I believe that Uzzah and Ahio were not Levites, because it says, ye did it not at the first. The Lord our God made a breach upon us. Gipatay gayud si Uzzah. For that we sought him. That's good. We sought God. Not after the due order. Kay tungod nga kamo wala mihimo niini sa una nga higayon, ang Ginoo nga atong Dios mihimo sa usa ka kasungian nganhi kanato tungod nga kita wala nangita kaniya subay sa husto nga han-ay. Here's the message tonight, Truth Baptist Church. Can I apply it very simply to the world we live in tonight? Listen to me. There is a right way to serve God and there is a wrong way to serve God. Naay saktong paagi nga moalagad sa Ginoo, naay sayop nga paagi nga moalagad sa Ginoo. O kung ganahan ta mukat-on unsang saktong paagi, kinahanglan ta maglantaw diri. Now, in the story we've studied tonight, sakto gayud ilang tinguha. Walay sayop. They had unity. Unity is important. Without unity, churches die. And they were sincere. Walay pagduda. Grabe kaayong pagkaseryoso sa iyang kasing-kasing. They loved God. Pero sila nasayop sa ilang paagi. Now listen to me very carefully. Naay daghang churches sa kalibutan karon nga nagasulay nga moalagad sa Dios, nagasulay sila motabang sa tao, sakto ilang tinguha. Gihiusa sila sa ilang paningkamot, and basin sincere gayud sila. I can't judge anyone's heart, so maybe they are. But that doesn't mean their methods are right. Dili ta magdesisyon kung unsay sakto o sayop gibase sa good intentions sa tao or gibase sa can I use the word paghiusa sa katawhan or gibase sa sincerity sa kasing-kasing sa tao. We determine right and wrong based on the Word of God. We are living in a world today, magbantay ta, samtang ang praise and worship nga klase sa church, can I use the word naglukop sa kalibutan? It's flooding across the world, nagbaha. Praise and worship Christianity and its twin sister, contemporary Christian music. Write that out on the board for me, Let. Contemporary Christian music. Has anybody ever seen, maybe on YouTube or something, CCM? You ever seen that? CCM. That's short for contemporary Christian music. Contemporary means pagkakaron. Iya ni ining panahona. That's what contemporary means. Contemporary Christian music. Kabang gayud ka na sa praise and worship churches. CCM. And what they mean by contemporary is rock and roll. Ang music nga sama sa music sa kalibutan. Ang music nga sama sa music didto sa bar, didto sa disco, didto sa bisan asa ka moadto sa kalibutan. When they say contemporary, they mean ang music nga iya sa atong panahon karon. And may I just remind you, ang atong panahon karon dautan gyud. CCM. And the number one excuse you will hear them make, the number one answer when you say that music is fleshly, sama sa kalibutan, kini ang ilang tubag. They'll say, "But they are so sincere." Sincere kaayo sila. But I want to remind our church tonight, we don't determine right and wrong based on sincerity. We determine right and wrong based on the Word of God. Right and wrong are based on God's Word, not sincerity, unity, and good intentions. If somebody says, "Well, our whole church agrees," that doesn't matter. What does God say? It's Christ's church. Si David ug iyang katawhan, sincere kaayo, gihiusa man gud, ug nagsulay sila maghimo sa maayong butang. But watch me now. Their sincerity, unity, and good intentions were not enough to save Uzzah's life. You listen to your pastor tonight. Fleshly music creates fleshly Christians, and fleshly Christians ruin their lives. You listen, English una. All the sincerity in the world will not save the next generation from the destruction that fleshly music always brings. Sabtan niyo kana? Ang tanan sincerity sa tibok kalibutan dili makapalingkawa sa sunod kaliwatan gikan sa kalaglagan. Nga dal-on sa kalibutanhon unod no nga music. I don't feel like I got that translated quite right, but it's close. Are you listening to me? I've preached many, many messages on music in the past. Wala ko'y time karon magastorya kabahin sa music. Kini ang rason nga sayop ang mga drums ug ang mga pasika. Wala ko'y time para niya ng tanan niya ng karon. Naay daghang messages sa YouTube kung ganahan ka mo lantaw. Tonight I want to remind our church, right and wrong is not based on sincerity, it's based on the Word of God. And if you study music in the Word of God and study what it means to be fleshly, it's not hard to tell what God thinks about fleshly music. Dili lisod. But Pastor Mike, some of those Christian bands, they're so sincere. I mean, Casting Crowns, they're so sincere. David was sincere too. Og patay gihapon si Uzzah. You listen to me, ang unodnong nga music muguba sa sunod kaliwatan. Here's the problem. Parents think, "I can handle it," and maybe you can. It will destroy your kids. So can I ask our church a question tonight? Unsay klase sa music gipaminaw nimo diha sa balay? Amping kayo sa Christian music sa YouTube. Listen to me. Naay daghang music sa YouTube gitawag Christian. But if I buy a can of white beans at Lee Plaza and I come home and I dump out the white beans and I put poison in the can instead, or I just add a little poison to the white beans, the label on the outside doesn't make it white beans. You can put any label you want. You can say, "Oh, this is Christian music." Not if it's fleshly. Not if it's pasikat. You know Pastor Mike's favorite song to make fun of is the Casting Crowns. What's it called? Who Am I? It's Gillette's favorite song. How's that go? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I don't care. Pasika, way labot sa Christian life. So what kind of music you listen to? Listen to me. If the music you find on YouTube is called Christian, but it doesn't sound like what we play here, it's probably not. Christian music is different than the world's music. If the music makes you want to dance, that ain't Christian. I don't care what anybody says. It ain't Christian. Can I say tonight, we need to be real careful about this right here. Naay daghang butang gitawag Kristohano nga walay labot ni Jesus Kristo. O kana nga music mo palayo nimo gikan sa manluluwas. I don't know how to say that. It will take you away from the Savior that they're singing about. Good lyrics with bad music is still bad music. Are you listening? A can of white beans with just a little poison is no longer good food. And when you add the rock and roll drum beat, nakakita ko sa Facebook, karon semana, na ay nakoy higala didto sa akong home church, nag-Bible school siya uban nako. Sila ni ato sa CCM band concert didto sa Toledo. Si Beth nag-ingon nako, she said, "Dad, akong higala, maminaw siya sa bad music." Now I know why. Ang papa pod. Ug nagdala siya sa iyang mga anak. Nagapil siya sa church nga naay music, pareho-pareho sa ato dere. Pero kana ang music nga ilang gi-play sa balay. How do you know? Kay sila ni ato sa concert. Na daghang pictures, walay kaulaw sa ilang kabuang. So nag-comment ko sa Bisaya, "Buang ka." No, wala. Kaya ang Facebook maka-translate man. If the music you find on YouTube doesn't sound like our music, it's probably new cart music. Gikan sa kalibutan. Uban ninyo kinahanglan maghimo sa decision na maglikay ka sa mga music, sa music sa kalibutanhong Kristohanon. Avoid the new cart music. Ang bagong karomata. Stick with the old-fashioned stuff you hear right here. Say, "Pastor Mike, how do I know what's good or bad? Nagduda ko, kay bago pa ko naluwas." Go to our channel and listen to our music because you know that's good. Be careful. Be careful. On every head bowed, every eye closed.